Hi guys! Ligo-ligo! Diri sa Lianga, Rigao del Sur. Hunas na siya, hunas. Ganina taob kaayo. Abot diri ang tubig oh. Diri. Karon hunas na. Ha? Di rami maligo sa mabaw. Magsamsam rami guys. Kasi oh, umpo-umpo na. Diri mi nangagyo oh. Init. Oh. Ha? Tugnaw? Buo ng bidyas kay kuan.
lang ikaw. Diyan lang ikaw. Pansa ikaw. Uy. Diyan lang ikaw, diyan. Diyan lang ikaw. Oh, diyan ikaw ah. Sama ko sa kanya. Ha? Sama. Sama kami. Split line.